Barga po. Maayong buntag nga, happy Sunday. Karon is one. Kini ni ang Mayo 2026. Ang kuan bro, unsa man yung i-share gede bro? Okay, ang among gidiskusyon ni Brother Raji ko yung pangutana regarding sa bunyag kung bautismo nga ano kuno Adventista di man mo bunyag aning mga bata gitubag nato na dunay bata na dili mo sukan katong yung may buot katong bata kay karon 12 anyos 13 14 ila bitaw bata gyapon di matulu ano man na sa buwan kay Mateo 28 sinabi ko sa 20 turuan man bautismo na so muna nga mo ang i-discuss karon today gyapon yun siya pakibalik nimo brother Kini ni ang dila ta magdilagot anang kinsay pwedeng bunyagan. Mga bata bagdili. So ako lang pangutana bago kay. Diha sa San Mateo 28:19 nga gisugo ni Kristo ang iyang mga apostol sa pagpanglakaw aron mamunyag. Kani bang inyong bunyag bro? Ngalan amahan anak santo gani Trinitarian form mo binugan. Okay, salamat ba? Kapo yung dyan. Ang tubag bro, gigamit na muna ang amahan ng Espiritu Santo, pero dili na official na barugan na naman Trinitarian. Amo lang gigamit niya, ulo na ang amahan ng Santo, ang amo lang gitawag niya yung Godhead. Ibn litrayo, ay amahan, anak, ito, wala lang ni anak, nagamit na ulong, Trinity or Trinitarian. Ako balik niyo barda po yun dyan. Okay. Sa to pa kay dili na official ni ng Trinitarian nga baptism. Kung kinsa man ang official kanang naasa sa Mateo 28:19. Okay, yes. Hindi na muna official kanang tawag ng Trinity, pero ang Mateo 28 sinabi nga sa 20 wala man na iskot nga naipulong Trinity diha iskotan diha mahan unang Espiritu Santo so kana mo ni official nga gitudlo ni Kristo kung mag-iskot ta og baptism ana ginang amahan anak Espiritu Santo ug kana nga Trinity nga imong iniwan na sa Romang Katolik nga mga simbahan nagpaktis anang tawag na Trinity. Yes, sabi balik mo. Ang akong pangutana, ang gisugo diha ang mga apostol. Karon naman sa San Marcos 16:15 ug 16:16 nga ang tuog magpabunyag maluwas dili mo to silutan. Ang gisugo gyapon mga apostol. Kini bang mga apostol nga gisugo sa pagpamunyag? Dila ta mag-isgot aning bata wa bunyagan nga ba pagtuo wala. Kini bang mga apostol nga gisugo sa pagpamunyag is mga membro ba ni sila sa simbahan nga gitawag o Seventh-day Adventist General Conference no Seventh-day Adventist Local Conference. Okay, salamat po Eugene. Tubag na kuan ha. Na ay itawag na po o sakop tawag po sila o inini ang ingani manggod ang Islam manggod sa Adventista dunay iglesia nga unang itugod is apilana ang mga apostoles sa iyang sa testament ko tiya sa Mateo 7 nadi ang mga apostoles sila ang unang katawan ni Kristo mga unang danos pero kini mga Adventista wala pa na sa panahon as a organisasyon wala pa na sa panahon niya sa mga soul pero sa pinarayag 12-17 doon naman ng kaliwat
So kining kaliwat dinhi na unik. Kining mga 70 Adventist Church local conference nga Angels. Tungod sa kinaiya sa mga church nga naa sa Biblia nga nagbantay kasukuan. So kung ang unang church is mo na ang mga apostoles nga nagbantay kasukuan sa Dios, mausab ang 70 Adventist Church nga nagbantay kasukuan sa Dios. So muna stand sa Adventist, naghawid mi sa doktrina. Usap doktrina sa church na sa Biblia, mausap ka ang amo ang gitawag o isunod. Galacia 1, sa City 8, dili ba ito magbuhat o bagong ebanghelyo, bagong doktrina. So, anamay doktrina nga ang Diyos mismo ang nagtukod, nagpahiluna. So, kining mga hintel, tumala sa Roma 11, verse 13 to 20, gisumpay lamang tang mga hintel na sa katong itunay gyud nga pumuan. So, igo na lang ta mudawat nagpahiluna sa Dios ug gisunod sa unang iglesia nga mao to ang mga students, unang mga sumusunod ni Kristo. Niya kaming mga naa sa Pilipinas, sa Amerika, banda mga nasod, kalimot lang ni gumikan sa kinaiyanan ni patayan ang gyapon namo sa pagtulunan nga udlo sa unang iglesia gikan sa Dios. Ako ibalik ni Brother Gapo yun. So bro, in short bro, dili gud ko sila membro sa Seventh-day Adventist Local Conference. Kaya matod nimo, wala pa man rin mo ni-edit anong panahuna. Yes, bro. Ito ba ko niya pwede yes, pwede po no. Anong duha man nagsusupan. Sa doktrina pareha kung imong tunan nila ang doktrina sa iglesia, kung among doktrina dire. Pero as organisasyon, doon na gyoy management, ang mga presidente, pagulong sa ubos, hindi. Pero sa doktrina, konektado. So, mo na akong tubag, pwede yes, pwede no. At ito po yun. Bakit pasabot, digit sila membro. Karan bro. Kaya dili man dahil membro ng mga apostol anang imong Seventh-day Adventist din local conference sige pa sa tupan. Onya unsa asa man dito na membro ang mga apostol nga namunyag kung dili sa local conference asa mo sila na membro bro. Brother na nang gitubag nga although na kay gitawag o kinini ang instrument policy nga wala man ako consulting nga dili sila membro sa Adventist Church Conference ningon ko yes no sa doktrina uba parehmi pero as a organisasyon dili lain management so namembro sila sa ni Kristo kay si Kristo may nagtukod siyang ulo sa iglesia sa 1:18 17 to 18 Efeso 5:20 so ang mga apostoles ang sumusunod sakop sila sa iglesia gitukod ni Kristo mao na ang lawas ug si Kristo mo ulo yan so sakop sila sa ulo nasakop sila ang Kristo usab na ang 70 Adventist Church Local Conference gumikan usab sa doktrina gitudlo ni Kristo ug gibantayan po sa mga apostoles dos Juan 1:9 isa ka magauna wala magpabilin sa doktrina ni Kristo wala sa Dios ibalik ako yun kay namembro man dahil sila sa gitawag o simbahan nga gitukod ni Kristo ang pangutana nako katong simbahan nga gitukod ni Kristo nagpadayon ba batuhan kon karon okay ang tana tong simbahan ko bisa padayon karon bro dalam bro kay ang akong punto ani bro kay matris up nako kung doon na ba yung authorization pagpamunyag kay ingon na kaganina nagkatong mga apostol wala dito masakop sa inyong local conference organization ang imo lang gisalo nga nauban ng doktrina dili wa ta mag-isgot about doktrina ha ang atong gisgutan diri about membership pagka membership sige ang tubag talaga po yun dyan na nangitubag ganina do imo lang pong gipali karon so ang tubag ako mao kini sakop sila
sa gitawag na to o kinini ang lawas sakop siya ni Kristo kay si Kristo ulo man sa iglesia ang lawas ulo sa 1:18 o 18 o Episo 5:3 so nasukat sila ni Kristo yung mga unang sumusunod ni nasukat sila pero tama nagpadayon ba na kanang iglesia gito kung dito sa aton karon ito na may kaliwat ko mga apostoles buhi anton kan gyapon di patay na ang mga apostoles ang mga matay si John the Baptist sa tuig 100 Domini so nangamatay na ang unang sumusunod sa Ginoo pero ang iyahang doktrina punuan hangtod karon nagpatayo na kagato yun sa tugayo kon kung tuiga buhi pa sila hangin pa sa Japon patay na ang mga apostoles patay na ang unang sumusunod pero adunay ingon nakaliwat pinatayag 12 so mo na ang ako ang ipasabot nimo o ginako ko masabtan nimo na ang doktrina naggibantayan sa unang iglesia nagituko ni Kristo unay nagpadayon hangtod karon pero sila ingon nga mga katawhan na unang sumusunod matay naman na sila kay Kristo 26 nagunta ka panahon na so ako ibalik kanimo sa ang dugang Okay bro sa first century ang gitukod ni Kristo nga simbahan ay leader si Pedro di ba karon bro kay ningon mas Kristo ikaw Pedro ibabaw aning bato pagkuno ang akong iglesia bisan ng kamatayon dili makabuntog ngini ang akong pangutana kay diha sa Mateo 16:19 ihatag ko kanimo ang mga yawi sa ingarian sa langit ang imong idili sa yuta ug ang imong itugot yuta nya motoy una nga natunang sa Pedro diha gyud ang nakadawat sa mga yawi nya naaman din sa gitawag na to og San Juan Kapitulo 21 versikulo 18 di ba kung imo basahon sa 15 padulong sa 17 pati manon ni San Pedro mga karniro yung Kristo at manang ako mga karniro at manang ako mga nating karniro yang pagkaabot sa 18 ingon si San Pedro o si Kristo nga sa batanon ikaw ra ang magmako sa imong kaugalingon og makaadto ka sa bisan diin na gusto mong atuan apan ini katigulang na nimo idupa na nimo ang mga kamot ug lain ang magbutos kanimo og dadon ka sa dapit sa dili mo gusto matuan ang akong pangutana bro kadihang namatay si San Pedro kay naman sa Buhat Kapitulo 1 versikulo 20 kay nasulat sa basahon sa mga salmo mawawong mga kuluyanan ug wala untay magpuyo niini og nasulat usab nga dunay mupuli niya sa iyang katungdanan sa King James version ani nga English translation Bishop Rick ang akong pangutana bro na namatay si San Pedro kinsay ni puli sa iya aron magdala aning mga yawi sa gingharian sa langit Okay, salamat kay Padre Diyos. Kana ingon nimo nga si Pedro leader. Wala mi anak doktrina. Wala mi anak doktrina sa Romang Katolik na roganan ng Pedro magiunang leader. Kay ang matawagan ay man ang king power even si Pedro gani sa iyang sulat ingon siya nga bawal maghari-hari sa simbahan. So munang ang Ginoo sa Kristo sa pagtutok ng iglesia o simbahan, ihatag niya ang authority na tumigsig itawag iglesia ang mga sumusunod. Not only Peter, all disciples aron malikayan ang ginoo power na ang balik kung sa iyahang isulti mo kay uyunan ni Kristo ta dili sa church kay mahimo nang power mo captain mahimo kurata na kung usa ka pangulo pangulo o sayo niya ang gisasundon kay yang leader. So muna nga dire nang namatay si Apostol Pedro sa gibilid o sa ang mipuli niya una yung ingon authority ihatag man ang atog sa church matay ang leaders ang mga gitawag na nagdumala puli niya og nanay puli mag-ilit sa puli ika puli sa matay so
Sa unang church sa AD 31 to AD 100, unang panahon sa unang iglesia. Ha? Pero dari sa tawag na tuog mga prophecy ba sa Biblia regarding sa pagmaon sa church. Sa ito na sa Revelation, na ay gitawag diya pagmaon sa church o sa metabo sa sunod ng mga siglo. Una nga, ang ako natubag anak Badriga po Eugene, kinini ang may nahitabo nga apostasya sa tawag ko church, dili sa panahon ni Kristo sa Apostoles, dali na ta sa second, third, fourth, ato sa kalima hangtod sa unahang bagyo ng mga siklo nga doon ay mga nahitabo diya nga apostasya niya. So muna ang church nga tinuod, sumalas ko na diyan 12 ini ang 6 na sa kaninawan sa kanang panahon during sa paglutos kadihang aduna na yung mga nagpuling ng mga lideres what 20 versikulo 30 nga sulod sa inyong opisya na manudlog tinuis kuno na yung mga pahimangno sa mamatay sila doon na may giingon nga barok sa simbahan manudlog tinuis what 20 30. So, fulfill na mga igsuon, matulga pa yun din. So, munang, ang kaugmaon sa church, yan ay nadaan sa prophecy, ang sa pagnaton prophecy. So, ang tinuod ng church, naman namatay ang mga apostles, na sa kalingawan ko sila na panahon na naman, doon na yung mga paglutos na nahitabo nila. So, ang matuod ng church, nakabalik lang, na kinini ang ini sa mga gitawag na tuwag mga 18th century or 18 ika-18 ka siglo. Iya lang nakabalik ang gitawag nato o iglesia kanami mga pagluto sa tawag nato pag-abot og Santino March 7 2021 Anno Domini ayon 538 ayon iabot lagi ng 1798 niya di ka sa 1798 daga na ta dito sa century na nahitabo ang mga paglutos mo ng pinadiyag 12 6 to 7 ang babay bingka lagi nga sa kalingawan ang gitaguan sa Dios sulod sa 1260 years so kanang maong propesya nga the longest part of the Bible ika na sa 558 Anno Domini sa dihang nideklara ang Roma ang Papa dihang napili ang tuwid ng mga nasod kining Vandals, Ostrogoths o Visigoths sa dihang kini nagsupak sa Little Horn ng gamayng sungay sa Daniel City igubat mo sa sa Roma sa tuwid ng nasod pagkapildi nila wala ni supa so diha nideklara dayon ang pagsupak sa Roma nga ini ang ipasulot na ang mga doktrina nga iya hagika dili iya Biblia so gikan ato katong nga taon ni mudawat ang hitabong paglutos tapos na 1798 simula sa history nga dunay gitawag og revolusyon sa Prussia led by Napoleon Bonaparte sugo na si Gilberter kadakon kung maong naglingkod sa Roma noong anang 1798 nya kanang panahon ang naglingkod niya si Pius VI so gidala siya ni Bertrand sa Prussia ug dito nawala ang gahom sa tawag nato og Little Horn kon sa moang pagtuo na ang papado ikan ano panahon 1,260 years na ang Diyos mingawan ang pagkutagpo sila. So munang adunay gitawag na ginigamit sa Diyos ng mga reformadores. Kung naana si Martin Luther, daghan pang mga reformadores, ginigamit sa Diyos kay anam kay dugay manggayong gitaguan sa sa rumang kamatuoran. Gipang kaninahan ng mga Biblia, lagi alo ang Biblia, unang muli pa sa gitawang tog Dark Ages, walay nagawas sa mga tao, dure nga nagfulog ang prophecy kung ang sa kulmong of the church sa sunod ng mga siglo. Sige, tagaan ang tamo kung ang ulos kay tama ang dalang alas 5. Last question bro. Jo para Last question na bro. Yes bro. Asa man jud nga teksto mabasa nato nga ang Seventh-day Adventist Local Conference gitugo sa Dios pagpamunyag ng mga tao. Sige. Itas.
Kasi sapat kayo sa kung total sa pangutana kay 1 hour man ta diri sa video. So 104.1 Iligan City. So asa nga si Tas, ang gihatag ang si Tas, ang Mateo 28 sa 20, Marcos 16:15, ang gisulti diha ang nagsugo ang Ginoo. Kung ang Ginoo nagsugo nga magwali, si 20 ang Pilipis. So sa conference nagwali po ang mga pagkang gisugo ina namatay naman sila. So dinis nagkawali pero manahon kay nga matay naman sila. So ang nagwali atong gitawag nato nga mga buhi kanang panahon na. Kay buhi man ang 70 so local conference nagdala pa sa balita nagdala pa sa Biblia. So apil na sa gisugo sa Ginoo o mapruibahan na pinaagi sa pagpabilin gyud sa doktrina sa Ginoo. Those one uno na ibi sa katong magauna wala pagpabilin sa doktrina ni Kristo, wala siya Dios. Hindi mong sayang inyong pagkakuna mo kaming mga Adventista na ulahera mo. Kinahanglan lang kita magpabilin sa doktrina ni Kristo. So Brother Gapo Eugene, tinamatulog ng oras, napay mo sulod na programa. Salamat kayo sa inyong pumunta magbisita. Okay bro, salamat bro. May mabasa na bro. Una. Pinili ang taas-taas tawag panahon. Mabasa niya. Sa